Daghan gid ang dili gatuo nga kita makadawat na o kinabuhi nga walay katapusan aning panahon na. Abi ninyo maigsuon, kanang kinabuhi nga walay katapusan dili man na siya para sa unod nato, ha, aning panahon na. Kung dili para na sa tong inner being, dili na sa to ang body kining makita, kung dili para sa spiritual body, sa atong soul, sa atong spirit. Kanang kinabuhi nga walay katapusan para na sa soul o spirit. Now, ingon sa pulong gani sa Ginoo, John 6:35, og si Jesus miingon ngadto kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Si Kristo ang tinapay sa kinabuhi, meaning siya ang life. I am the way, the truth, and the life. Ingon sa John 14:6, ingon din ni Kristo, siya nga nagaari kanako, dili nagayod pagagutomon. Hala, kung mao ta ka Jesus Christ, di na kita pagagutomon? Hala, unsibot-sibot ani? May isoon, dili kini pagagutomon physically. Dire. No? Gutomon pa man kita physically, dili ba? Ambot ipasabot niya nga di na kita gutomon is di na kita gutomon pa spiritually. Kita makabaton og satisfaction sa atong kinabuhi. O kita mabuhi. Dayon ingon niya, og siya nga nagatuo kanako dili nagayod pagauhawon. Di na kapag-uhawon spiritually. Satisfied na ang imong life. Ngano man, si Kristo gud ang imuhang nauban. Si Kristo gud ang imong nadawat. Di ba? Busa, ikaw mabuhi. Kung madawat mo ang kinabuhi, ikaw usab mabuhi. Kung madawat mo ang tag-iya sa eternal life, madawat mo sab ang eternal life. Ay kamo kalibog. Ingon ni Kristo gani sa John 6:51, ako mao ang buhing tinapay nga mikanaog gikan sa langit. Kung si bisan kinsa nga tawo mukaon ni ini nga tinapay, siya mabuhi sa kahangturan. Og ang tinapay nga akong ihatag mao ang akong unod, nga akong ihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan. Ingon ni Kristo, siya ang tinapay sa kinabuhi, nga minaog gikan sa langit, murag mana. Kung mukaon ka sa mana, pagagutomon pa ka. Pero si Jesus, pag imo siyang kaunon, di na ka pagagutomon pa. Amin anang di nimo siya kaunon, dili nimo siya dawaton. Pag imo siyang kaunon, ang meaning ana is imo siyang dawaton, ipasud nimo siya sa iyang kinabuhi. Dili gid na nga physically imo siyang kaunon ha kay mahimot ang kanibal ana. Ingon ni Kristo, dili ka magpatay, dili ba? Uni atong ilab ang Ginoo, di ba? Uni ato na nun siyang kaunon. Wala siya gahisgot og physical nga pag-eat, kundi spiritual nga pagdawat kang Kristo Jesus. Kung imo siyang dawaton, ipasud nimo siya sa iyang kinabuhi. Kay nagapanuktok siya sa tuang kasing-kasing Revelation 3:20. Kung imo siyang ipasud sa imong kinabuhi, now, ikaw mabuhi. O ikaw makabaton og kinabuhing dayon, o siya mabuhi sa kahangturan. Spiritual kini nga kinabuhi. Kung bisan kinsa nga tawo nga mukaon niini nga tinapay, siya mabuhi sa kahangturan. Meaning, kung mudawat lagi ka o mutuo ka Jesus, mabuhi ka sa kahangturan. Di na ka pagagutomon pa spiritually. Di na ka pagauhawon pa spiritually. You are satisfied nga naman tungod kay ang imong nadawat si Kristo Jesus ang Dios. Ug madawat mo usab dayon ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon, ay kamo kahibulong nga naay mga tao nga buhi lagi lawas sa aning kalibutan pero patay sila spiritually. Ephesians chapter 2 verse 1. Ingon ang pulong sa Ginoo. Og kamo iyang gibuhi kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan ug mga sala. So sa unang panahon di ay tungod sa sala nato patay kita. Pero gibuhi kita sa Ginoo. O gitagaan kita og kinabuhi nga walay katapusan. Hala na di nga na ba? Gilako-lako ka sa kalibutan pero mura kag zombie. Patay ka. Dili physically kundi dili spiritually. Ngano man, bugto man ang imong relasyon sa kinabuhi. Di ba? Si Kristo mo ang kinabuhi. Niya na ka di ani bugto ang inyong imong relasyon sa kinabuhi. So patay ka pero kani magkasumpay ka sa kinabuhi, walay separation nga maong death. Naka-abide ka Jesus. Of course, mabuhi usab ikaw. He is the vine, kita branch. Kung kita mag-abide sa iya ha, ang nutrients mapadulong sa ato mabuhi kita. Ang kinabuhi is kinabuhi nga walay katapusan. Ephesians 2:5, itong basahon Ephesians 2:5. Nindot kayo mga igsoon, Ephesians 2:5.
Ingon pulong sa Ginoo. Bisan sa diha nga kita mga patay diha sa mga sala, nagbuhi kanato pagtingob uban ni Kristo tungod sa grasya kamo nangaluwas. O, di ba? Ha? Sao napatay kita sa mga sala. Pero nabuhi kita uban ni Kristo. Gibuhi kita uban ni Kristo sa amahan. Gibuhi kita og ang kinabuhi nato karon is kinabuhi nga walay katapusan. Kitagaan na kita kinabuhi nga walay katapusan mga igsuon. Dili lagi kinabuhi sa ato ang physical, kundi kinabuhi sa ato ang inner being, sa atong soul, sa atong spirit, sa atong akalag. Ang mabasahon diri ang 1 John chapter 5 verse 11 padulong sa 13. O kini mao ang pamatuod nga ang Dios nagahatag na kanato sa kinabuhing dayon. O kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Siya nga nagabaton sa anak may kinabuhi. Ug siya nga wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. O, di ba? Mao ning pamatuod sa Ginoo ingon sa verse 11, ang Dios nakahatag na kanato sa kinabuhing dayon. Nakahatag na ang Ginoo sa kinabuhing dayon kanato nga nagtuo kang Jesus. Ang kinabuhing dayon naa daw sa anak ingon sa verse 11, second phrase. Dayon ingon sa verse 12, siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi. Kung ikaw naay na Jesus, may kinabuhi ka. Example mga igsoon, mao ni ang kinabuhi nga walay katapusan. Kini lang. Mao ni ang kinabuhi nga walay katapusan. Dayon mao ni si Jesus ang kamot. Kung imong dawaton, gamay kayo no. Kung imong dawaton si Jesus, ato lang ilisan kay kanang dako. Kini kay pangyod. Kinapay nga wa ipatubo. Example mao ning kinabuhi, mao ni si Jesus. Na ingon sa verse 11, naa kang Jesus ang kinabuhi nga walay katapusan. Kung dawaton nimo si Jesus, madawat mo usab ang kinabuhi. Kung ikaw wala ka dawat ka Jesus, wala jud kay kinabuhi nga walay katapusan. Verse 12, og siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. Wala, patay ka, wala kay kinabuhi kung wala nimo nabatunan si Jesus. Maigsoon dili gid mo to ang uban ni ani. Maigsoon Ginoo naman gani ay nabatunan nimo, how much more ang kinabuhi nga gipanag-iyahan sa Ginoo. Si Jesus gud ang tag-iya sa kinabuhing dayon, tag-iya sa langit, tag-iya sa kaluwasan. Kung mabatunan mo si Jesus nga mismo ang Dios, mabatunan mo usab kini nga tanan. Pero ang uban dili gyud sila motuo nga mabatunan nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Maigsoon binuang. Simple kay nga pagkaistorya sa pulong sa inyo, dili gyud kasabot. Moingon din sila nga dili magud na literal. Literal ka na mga igsuon oy. Ang buti pasabot lang siya ninyo, dili physical nga si Kristo ang bread of life. Dili man gid physically si Kristo mo bread, di man gid siya bread. Figurative ka na siya, no? Gitawag ka na siya og figurative, literal, no? Literal siya pero figurative. No? Napoy plain literal, napoy figurative literal. Mo na pag-study sa pulong sa Ginoo, no? Literal siya nga siya ang literal na nga pagkasulti, he is the bread of life, pero gigamit lang figure of speech, figurative language. So figurative literal. Pero kanang pagsulti nga he is the life, that is plain literal, siya gid ang kinabuhi. Now, kung mabatunan nimo ang kinabuhi nga si Jesus, of course, makabaton ka og kinabuhi. Kung mabatunan nimo ang kinabuhi nga mao si Kristo, mabatunan mo sab ang kinabuhi, dili ba? Ingon ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Pag mabatunan nimo si Kristo, of course, makabaton kag life, eternal life. Unya ang uban dili gid mo to, intahon, Lord Dios ko, ngano ang tawo, gahi gid kay patuohon. Simple gid kay nga pagkasulti sa pulong sa Ginoo nga kung mudawat ka ka Jesus, makabaton kag life. Dili sila mosugot. Kay para kanila gusto ganila nga patay pa sila. Mo bitaw na yung mga tao bitaw John chapter 6, nibiya sila kang Kristo. English like, this is a hard saying. Who can understand this? Simple kay nga pagkasulti, dili sila kasabot. Nga kung mabatunan nimo si Jesus nga maoy tag-iya sa eternal life, makabaton sad ka sa eternal life. Kay para lagi nila mga igsuon, ang eternal life is para lang daw kuno
Kay para lagi nila maigsuon, ang eternal life is ayat lang daw kung mabutunan sa future. Kay mamatay pa biya ta. Ingon ka nga, makabutong kag eternal life. Niya, di na lugar ka mamatay? Yes, di na ako mamatay. Spiritually, di na ako mamatay. Ingon pa ni Kristo, di na ko pagagutomon pa. John 6:35. Di na ko pag-uhuwon pa. John 6:35. Kung kita mo tuo, di na ta pag-uhuwon pa. Kung kita mudawat ka Jesus, mukam ka Jesus, di na ta pagagutomon pa. Kaya siya mo tinapay sa kinabuhi. Di ba? Natunta may isang makasabot mo ni ani nga simple kay nga pagkaistorya. Ingon sa verse 13, 1 John 5:13. Kining mga butanga gisulat ko nga naha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon ug aron kamo motuo sa ngalan sa anak sa Dios. Gisuwat kini ni John para sa mga nagtuo kang Jesus Christ nga mao ang anak sa Dios. Aron kamo masayod, meaning masayran gid mo di ay. Pwede gid ay masayran, dili ka ignorante. Kung dili masayran gid mo di ay, ikaw nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios nga naa na kay kinabuhing dayon. Di ba? Kung di jud ka mosugot ni ani, natural kay wala man kay kinabuhing dayon, wala man kay Jesus. Wa makakadungog sa voice ni Jesus pero nagani kay Jesus sa imong kasing-kasing, motuo ka nga naa na kay kinabuhi nga walay katapusan. Ingon pa ni Jesus, my sheep hear my voice and they follow me. John chapter 10. Tumbasa ang John chapter 10. John chapter 10, verse 27. Anton John chapter 10. Verse 27. Ang ako mga karnero naminaw sa akong tingog. Og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Maminaw kita sa tingog ni Kristo Jesus kay karnero man ta. Og ingon ni Kristo sa ilaha dayon, og ako nagahatag ngadto kanila og kinabuhing dayon. Di ba? Ako naghatag kaninyo kinabuhing dayon. Mo na isulti ni Kristo Jesus kaninyo. Usa sa mga sulti niya. Unya di ka motuo nga naa kay kinabuhi nga dayon, wa ka kadungog, meaning dili ka iya ni Kristo. Ang akong karnero naminaw sa akong tingog. Verse 28, 27 man to, di ba? 27, ang akong karnero naminaw sa akong tingog. 28, og ako nagahatag ngadto kanila og kinabuhing dayon. Di ba? Paminaw ang tingog ni Kristo. Nagahatag na siya kanimo og kinabuhing dayon, kanimo nga nagtuog nagdawat kaniya. Ug sila dili na gayon malaglag, di na ka malaglag pa. Di na ka maimperno pa. Ikaw dili na jud ka maimperno, wala ni power ang death, ang hell sa imuha. Sa physically, mamatay pa ka pero imuhang soul and spirit buhi na gid na forever.